Pahinumdom alang sa tanan nga mga ginikanan, alang sa tanan nga adunay mga anak, ato gayod nga amumahon ang atong anak diha sa pagtuo sa Ginoo. Tungod kay kung ato kining tudluan sa Kristohanong paagi, ila gayud kining hinumduman sa ilang pagdako ug ila kini i-apply sa ilang kinabuhi ug mahimo gayud sila nga matarong dinhi sa kalibutan ug sa kanunay magpahimuot sila sa Ginoo. Ila kining gamiton usab kung moabot ang panahon nga sila magkapamilya na. Ila kining itudlo usab sa ilang mga anak kung ato kining itudlo kanila karon, mahimo sila nga matarong diha sa Ginoo. Tungod kay ila gayud kining hinumduman ug pinaagi niya na igsuon, mahimo sila nga matarong, mahimo silang maayo nga tawo ug sa kanunay magpahimuot sila sa Ginoo ug magbuhat sila og maayo sa ilang isig ka tawo ug labaw na gayud ngadto sa Ginoo. Panultihon 22 bersikulo 6. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi ug hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Igsoon, hinumduman gayud kini sa usa ka bata kung unsa ang imong gitudlo. Iya kini i-apply sa iyang kaugalingon. Maong sa kanunay igsuon, ato gayong tudluan ang atong mga bata sa pagkinabuhi nga Kristohanon ug dili sa mga kalibutanon. Tungod kay kung ato silang tudluan sa mga kalibutan nga binuhatan, mausab ka na ilahang buhaton inig kadako nila. Apan kung ato silang tudluan sa Kristohanong paagi, mausab ka na ang ilang kinabuhi. Mausab ka na ang ilang ikinabuhi ug magkinabuhi sila nga matarong ug adunay maayo nga resulta sa ilang kinabuhi tungod kay ang Dios naghari man kanunay kaniya. Amen. God bless sa tanan.